Nganong ang mga Katoliko matuo man ta og gitawag og santos? Nganong man pinakauna tungod kay ang tinubdan sa pagkasantos mao ang ato ang Ginoong Jesucristo, di ba? Matong basahon ng balaang kasulatan, Hebrews chapter 7 verse 26. Ato ang mabasa nga si Kristo ang atong pangulong pari, santos siya. So kay santos man siya, so syempre siya man ang punuan sa gitawag ni ining maong simbahana. So iyag yung ipahatag o iyag yung tawagan ng ipaambit ang iyahang gitawag og kasantos sa mga tao na buot o mutuo, musunod o mutuman sa iyahang gitawag og kamumuton. So mo na pinakauna nga nung nagtuo tag gitawag og santos. At ikaduha, nga nung nagtuo man taog tawag ining na santos, nga naman kay tinuod yun nga naay mga tao nga midawat, misunod kang Ginoong Jesucristo, pinaagi sa ilahang nga pagkinabuhi, sube sa kabubuton ni Kristo, pagtuman sa iyang gitawag mga pulong, o bisan paluyo sa ilahang gitawag og kamatayon, wala gid nila buhi-e ang maong gitawag og pagtuo. Muunang gitawag sila og mga heroes of our faith. Og tungod ni ana kay heroes of our faith man sila, so nahitabo nga naa sila'y tako nga gitawag og posisyon kumpaga sa ato ang gitawag og simbahan. So nga naman tungod kay lagi ang Kristo mao'y tinubdan sa gitawag og pagkasantos. Ikatulong rason nga nung nituo man tawag ini mga santos kay naman tayo santos ng katuuhan. Dili man tayo pareha sa ila na tawag ining puro lang angkon-angkon nga luwas na ginawat to si Kristo isip pros na nga manluluwas, luwas na daw sila tungod kay tawag ining nga nagbag-o na daw ang ilahang kinabuhi, muunang balaan daw sila, ay di ko mutuo ana nga naman kipakitang tao rana. Ang tinuod nga gitawag og pagkasantos kana makita nato ba nga kana bitaw na ay fully tawag ining united, fully united sila sa ato ang Ginoong Jesucristo diya physically o gitawag og spiritually. So manan ining kinabuhi ah, tungod sa ato ang gitawag og sala, kalayo man kita sa gitawag og Ginoong Dios, mo na kung mamatay kita nga naa kita sa estado sa grasya, so mahiadto kita sa gitawag og sa langit, ano man kay naambit man ato ang iyahang gitawag og kamatayon. Pero sa estado sa gitawag og mga santos sa lahi, ano man kinaa sila extraordinary nga mga buhat sa gitawag og pagtuo nga nakahatag og kanang kontribusyon sa pagtanom, sa pagpalig-on, sa pagpadako, sa pagtuo nga gitanom ni Kristo ni ining maong gitawag og kalibutana. Og pinaagi nila daghang gitawag og mga tao nga na-convert, nakuha na agni sa gitawag og tinuod nga pagtuo nga naman tungod sa ilang kinabuhi, tungod sa ilang gipangtudlo, at the same time tungod sa mga kahibalo nga gihatag Dios dito nila og ilahang gitudlo sa mga tao nga magsunod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So buti pasabot gituo ta gitawag og mga santos sa hinungdan nga diin makita natong ilang kinabuhi, mahimo nato silang subanan sa ato ang gitawag og kinabuhi, mahimo nato silang silbi gabayan sa ato ang gitawag og kinabuhi. And lastly, anong nituo ta gitawag og mga santos tungod kay syempre ang Ginoong Jesucristo nagsulti og gitawag og namulong na sumala pa sa ato ang Ginoo, St. John chapter 17 verse 10, na pinaagi kanila, gipasidunggan ako. Sa kinsama ng kanila, mga apostoles pinakauna, katong mga nagsunod kang Kristo, nagtuman sa iyahang gitawag og kabubuton, og kapag nagpakamatay, nagbuhi sa ilang kinabuhi, tungod sa pagtuo kang Kristo. So, buti pasabot kung nagtuo tag santos, buti pasabot atong gipasidunggan ang Ginoo. Kung nagtuo tag santos, atong gipalipay ang gitawag og Ginoo, nga naman kay sumala pa niya, pinaagi kanila, gipasidunggan ako.